Ginoo ko, aning kalibutan na, nausab na jud ang panahon karon. Ang mga babae, dili na jud molakaw kung way makeup. Ngano man mo? Di ba? Sa una, mga babae sa una, sa panahon katong kaan ba, high school pa ko, mga babae sa una, makalaag ra way makeup. Pero karon lahi na jud ang mga batan-on karon ay. Mao na akong tambag niyo sa mga babae, no, nga kung ganahan mo uyab nga magdugay gid mo, ayaw pagsigig makeup. Kay ngano, ako laki man jud ko, laki ko. Ganahan ang laki nga ang babae wala kaayo'y makeup. I mean, wala ko mingon na kanang wa jud makeup, kanang ginagmay lang ba. Kung mas maayo kung unsa ka kanang ana imong nawong, di ingana ra sa ayaw nang utruha imong nawong tungod lang sa makeup. Kay ngano, ang imong mauyab, magsige mo kakita ana, makakita imong uyab pirmi anay makeup, kapasok mo uyab, kapasok mo uyab, ana magdugay mo. Hangtod makalimot kag butang sa imong makeup, makarealize imong uyab, kabati ba nawong sa akong uyab, ay gwapa ra man dag makeup. Mao na siya diha. Mao na ang usahay buwagan ka. Kay nakita naman ang tinuod sa imong uyab nga, uy, mao rin akong nawong sa akong uyab di ay kung way makeup, di ba? Mao na nga. So, wala pa mo nakaila, ay lang jud sa pag-makeup makeup aron makaingon siya nga, ah, mao rin na iyang nawong di ay. Di lang kaniya panghuyaban, di ba? Kay lahi na ba yung mga batan karon? Maglagot gid ko kay. Uwi kayong uban oy. Mag-selfie, mag-selfie. Sa una kami mag-selfie, high school mami. Ano? Natural lang, ana. Wala ra. Karon na mga batan-on karon. Ay, ng mga babae, oh, magigil ko tanaw eh. Sa man mo, mura mo buot, mag-ana no. Guy, mura jud simod sa itik. Sa nga. Masilira pa ang mata, mo ana pa. Na. Libat-libat. Sulirap gamay. Nya napailain ka na mag-selfie? Agoy. Ug gini usas akong dili ka na kanang oh. Guy, Ginoo ko. Mura jud ka butiting kabuthonon. Wa kay angay day. Na, angay ra gina mga elementary. Ikaw tiguwang na ka, no? Ayo na ba? Tusokong ko nagdagom imong aping ron, mabuto na ron. Buriring, buriring ang butiti. Eh, mangambot na lang ko. Napay usa ka nang di ko ganahan kanang maganaan ang dila oh. Ngano? Kalami jud guntingon sa imong dila namo. Na ba? May guntingon ay magigil ko ay mo na ka naman magad-ad nako. Tan-aw gani nako ilam nga selfie nila. Daghan may magad-ad nako kana ako ang FB account yun ako. Tan-aw nako na gyud magita maganana. Ay na lang jud pagdahom nga i-accept ka day. Na. Tingala ko am ko gi-accept ni ko ani ni halan no ay ngano man ni. Tan-aw mo mga selfie nimo. Kay di ko ganahan gini. Okay ra na maging ana nga ana sulap sulurip ang mata, okay ra na kung elementary pa ka, nagedad na kag 20 na ka, high school ka, tiguwang na ka, wala angay oy, wala na di angay gyud. Angay na sa mga elementary mga anak, kay wala ka cute nga tanawon oy. Pero maghapit na ka mag 30. Agoy, Ginoo ko. Gigil ko. Panington ko samot nimo, giinit ra ba ka diri sa Japan. Ginoo ko eh. Nya, nag-selfie, nag-selfie. Kung mag-ana-ana. Di pa ipakita ang tibok na, katunga pa ipakita ana pa. Wow! Anong katunga ra may pakita nimo mutana kung anong katunga ra man? Kung di ka gapahan sa imong kagalingon, ay na lang pag-selfie. Ayun na lang. Di ba? Ayun na lang gyud. Kay mo ra man katunga ra man. Kana ana dayon. Nya mabutag filter, grabe kay kada full filter. Igana na mao na selfie. Nya pilian na filter. Kini ko no be? Ay bati man baylon sad. Ay bati eh baylon sad. Bati na po baylon sad. Sige kag filter filter grabe man man filter man filter man imong naon ha? Sa man nagagbuling? Ha? Filter filter ay kanila nga filter oh ha. Pag filter ka na ay habol ay. Gamitin ay habol ana ay tabon sa imong nawang filter ana ana ana. Magpicture ka ana, filter habol. Ana. Syaro. Di na makita imong dagway. Kung di ka mada, na ito alya ay. Ana, filter ito alya. Punig habol. Selfie. Syaro, selfie paghuman. Kung di ka po na mada filter day na, kurtina ay. Kani. Kanang tulo, kurtina, habol, tuwalya, filter imong naong. Syaro, syaro. Kaya maka daghang ka nag-like lagi, filter nimo. Hey, Ginoo ko, saka dyan akong dugo ana eh. Ako problema ninyo no, ay problema na nana. Ang wa ko magdumot sa mga babae, basta ako lang ayaw ko ninyo i-add ka mag ana mo. Kay na. Kami putlo ng dila, eh, lagot. Butoy saka akong dugo. Bapa ra ka mag-makeup. Mo na real talk. Ay na pag makeup aron na kay forever. Mamatay pa. Mo na maka-turn on sa mga lalaki ang dili mag-makeup nga mga babae. Too much.